Katong dugay na jud kini nahitabo, batan-on ako nga pari sa may katedral, og late na ko, no, kay naay blessing. Nagdagan ako pa tawag kang taxi, singot kaayo, hangak sa ginhawa, nagsulod sa taxi, og ingon ko, bye, dito lang sa may city jail. Halfway, makita na ako nga nagatulok sa may mirror bitaw, ang driver kanako, nakita ko man, no? So daw naadjud siya, daw dili mapunggan ba nga nasinati. Then nangutana siya, he broke the silence. Niya, sir, pari ka? Ingon ko, yes, Brad. And then ingon niya, asa ka pa dong, ano man makadto ka sa city jail? Then ingon ko, mamisa ko sa city jail. Then hilom, then ingon niya, ngano man misa ka sa city jail, kay mga dautan man ang mga tao diha. Mga kriminal na sila. Ngano man bubisita ka pa kanila o mamisa pa. I was really taken aback sa iyang candidness, sa iyang frank question ba? No holds barred, straight. Ngano man mobisita ka, mamisa ka pa, mga kriminal da sa suod, mga dautan nga mga tao. Mauna ang iya. Package in a question. So I was pushed to the corner. But I spoke from the heart man ang akong tubag. Ingon mo kaniya, Brad, sa mata, sang kadaghan, tinuod man nga sila dautan, kay may gibuhat sila nga dautan. Pero dili na mao ang kabugusan sa ilang pagkatawo. Sila sad tawo nga gihigugma o giluwas ni Kristo. Ug naay paglaom kung naay konbersyon. So ingon ko kaniya, bisan usa lang kanila sa isa ka gatus na misahan ko nga magbalik kang Lord, ambal ko, it's worth the sacrifice. Hilom siya. So, bakulisod kaayo mag-istorya bitaw sa tao nga daw wala ka-agree kanimo, no? Maunang feeling ko kay ang silence, awkward kaayo. Hangtod nag-abot kami sa may gate kang city jail. Sa dakong kahibulong, naggawas siya, kanagkadto sa kilid, gibuksan niya ang pultahan. Tapos pagpanaog nako, gikuptan niyang akon kamot. Ingon niya, salamat, Padre. Maula na. Tapos ingon niya, last month, naamang ko diha sa suwod. Can you imagine that, no? Naamang ko diha na priso. Can you imagine? Nangutan na lang siya, ano makadto ka mabisita o bang misa, mga dautan na sila. Pero usa di ay siya, sa mga tao nga natandog sa maayong balita, nagdesisyon nga mag-usab sa iyang kinabuhi o mag-start again. Mauna ingon ko ka sa akong tubag. Kung bisan usa lang, it's worth the sacrifice. Nagpasalamat siya o ingon niya, one word, one sentence lang dyan, naamang ko diha na priso. Mga igsoon, sayon kaayo mag-ingon, I love my neighbor. Kaya ang ibang Manghilyo bitaw, love God with all your mind, your heart, and your soul. Any Jew, kamao kini, memorize nila kini, bilang gamay pa sila, kabahin kini sa ilang relihiyon, to love God above all. Pero si Kristo, gipuno niya, nga dili kompleto ang pagigugma sa Dios kung wala pagigugma sa isig katawo. So the love of God, dili tinuod if you don't love your neighbor. Mauna ingon ni Lucy sa comic strip nga Peanuts, kung familiar ka mo sa cartoons, ingon niya, I love humanity. It's people I can't stand. Kuha niyo ang irony. Ang humanity nga generic, sa yon lang higugmaon. Pero kuning tawo, halimbawa, silingan ninyo, nga ang iyang iro, saba kaayo, o alas 12 na, sige pa karaoke, hindi ka na matulugan, o ang imo manok, nadula,
Tapos nasimutan mo, na nagaluto, tinuwa sa piyak ka balay. No? Lisod ba? No, it's easy to love God, but to love your neighbor, pwede next line, please, Lord. No? Mao ba? Kay nasaktan ka man. Mao man kini. Sayon lang magigugma, pero kanang mga priso, sus, kriminal man na sila, oy. Why should we love them? Nangutana lang, kung kinsa ka nato, diri ang perpekto nga wala nakabuhat, sang sayop ba? Kini sila, they have committed more serious offense. They have to be held accountable out of justice. Dapat klaro na, by justice, they must face the consequence. Pero, dili kita magpabilin sa espiritu sa pagdumot o pagkondenar. We offer also a chance for healing and conversion. Mauna mga hinigugma, katong driver, grabe kaayo ang akuhang konversyon kato. Mauna nga hangtod karon, padayon ako nga nagaalagad o wala nag-give up. Nga bisan ang mga igsuon naton within the prison na ay tsansa mag-usab. Kay tungod kabahin kini sa panawagan sa Ebanghelyo. O kanang lisod di gugmaon sa atong kasilingan, around us, sa atong pamilya, sa atong parokya, we can learn to reach out because we will be liars if we love God and hate our neighbor. Diri sa atuang parokya o una sa global bitaw lisod kaayo, no? Ang one country, Israel, will hate the Palestinians, ang Palestinians will hate Israel. Ang casualty, ang collateral damage, ang daghan nga mga inosente in between. Dili jud solusyon ang hatred. It will only bring more wounds, death, and pain. Sa lokal nato, ang hagit o ang challenge kanatong tanan is to overcome discrimination and to truly decide to love. Dili ni siya romantic nga ideal nga unrealistic love, ha? Real love means, kung may sayop, dapat may justice, pero naasad mercy. Mauna din sa atong parokya, pagkuhuman ni aning sermon, pagabuhaton naton ang mubo lang nga commissioning sang ato ang mga igsuon nga naghalad sang ilang pag-uo aron mag-volunteers in prison diri sa Mandawi. Mga igsuon, lahi-lahi ni sila nga organization, Legion of Mary, Opus for Christ, sa atong charismatic, pero gitandog bitaw sa Espiritu Santo aron mag-alagad sa atong mga igsuon. Gibuhatan na kini for the past years, naghunong lang sa pandemic. Karon i-resume nanto formally by December ang atuang pag-reach out sa atong prison apostolate. Para dinhi sa atuang National Shrine, kining karong Domingo nga Prison Awareness Sunday na ay konkreto nga tubag. Na ay mga kauban nato nga andam mag-volunteer aron maghalad, magtunol sang kapatawaran ni Kristo ug mag-invite towards conversion and healing. Mga hinigugmang isuon kang Kristo, kapasalamat ako kanila sa ilang pagbuo kang Lord ug kitang tanan sa tinuod lang volunteers man when we are willing to love one another even katong lisod higugmaon. Ay, sayon lang mag-love sa lavabol, no? Mag-hug sa hagabol. O magduol sa, duolabol. Pero kung kriminal, dautan, nga ginsintensyahan na nato sa atong nauna, nasabtan ko nga makuyawan kita. Nasabtan ko nga usahay magdistansya kita. Pero katong driver, nagtabang sa akwang conversion. Nangutana siya, nga daw giatake niya ang pagbisita ko sa prison jail. Paggawas ko, ingon niya, salamat Padre, kay diha man ko nagikan. Meaning dili imposible ang pag-usab, ang konversyon o ang pagpanibag-o. If we truly love God, we learn to love one another, especially the least and the hard to love. When you do that, then kining short gospel is followed and lived out fully in our lives. So help us, God.